Good afternoon guys, this is Marian. Welcome to the YouTube channel. Karon mga ka-idol, diaday ko karon sa Tar Spot Adventure. So di ako karon nag suroy-suroy sa lugar kung diin nyo makikita ang mga nindot o naadiri ang ilahang mga hayop nga gibutang sa ilahang bakante. Dahil duha ka itik mga ka-idol by laki o. Ako ipakita ninyo mga ka-idol ang mga ilahang mga hayop nga naadiri nahimutang sa ilahang lugar nga sa ilang gistawag o ground mga ka-idol. Ato ning surbihon ning ilahang maayo nga Tar Spot mga ka-idol. So di apoy mga estatwa nga nahimutang diri dapita mga ka-idol. O ngari ang zebra man siguro ning akuan nga hayop. Nagbarog siya mga ka-idol. Ato gining libot-libuton ni ang ilahang maandindot nga lugar diri sa Bukiran. Naa sila'y elepante mga ka-idol. O doon na po sila'y kabayo. Sa dito nga dapita nga side naa sila'y lion. Anang yellow mga ka-idol oh. Lion nga nagbarog, nag-inusara ra siya mga ka-idol. Tuyukon tagyud ning unsa gini ang ilahang palibot diri. Unsa gyud ka maayo ang ilahang ground diri nga ilang gipang design. Dili na ko kabisado ang mga hayop nga naa diri nga ilang gikuan. Gibutang sa ilang ground o dirisan nga dapit sa agila nga dako nga agila nga nagtungtong sa kahoy mga ka-idol. Uy, di ay ni sila'y turtle o itik nagtampisaw sa tubig. Ang tubig wala na limpyo-limpyo mga ka-idol. Wow, kanindot ba sa ilahang mga bandari mga hayop nga ilang gibutangan sa ilang ground nga nagkalain-lain ang mga naong sa mga hayop nga di adiri mga ka-idol. Karon dugay na ni akong gipangita ni ang kabaw nga nakabuhi pa. Sus di ara de ay mga ka-idol. Naara de siya nahimutang sa kuan. Sa layo nga dapit ug di apoy sa kapab. Di asad siya nahimutang diri sa dapit sa entrance nila gibutang. Inani ka nindot ng ilahang palibot diri mga ka-idol. Overlooking kaayo siya mga ka-idol. Hinay-hinay lang taglakaw ni kaya di kay kuro. O dito sa side dapita sa ubos. Makikita nyo mga ka-idol ang hagdan-hagdang palayan. Dito mao ni ang ilahang diha sila mukuha og mga pagkaon nila sa ilang mga taniman nga mga palay. Ana sila mabuhi mga ka-idol sa pagtanom og mga palay diha dapita. Sas ang kabaw in town nagpainit. Gipainitan lang yun nila ang kabaw. Kaya po usa ka one foot layon po do isugro ba kay layon ang kabaw mga kaidol sa init. Inani ang ilahang lugar sa nahimutang sa Bukiran
nga dapit mga ka-idol. Relaxing kaayo. Na sila mga duyan nga gibutang sa kilid o pwede ang mga pamilya nga dalhon diri para malingaw sad ang mga bata. Wa kitay kumpiyansa ni mga ka-idol kay di maday nagbantay sa entrance ang kuan ang ilahang iro ba. Pagkadako sa iro nagnganganadaan. Naa sa kilid sa gate mga ka-idol. Kita din ako sa inyo no, ang ilahang swimming pool diri. Pang bata o pang dagko mga ka-idol. Kani nga side. Wala sad ko kahibaw unsay ilang fee sa mga bata o pilay bayad sa bata o pwede maka-swimming diha dapita. Bata o dagko man. Ug naasad sila mga pwede sad maka overnight ang mga tourist nga mobisita diri nga side mga ka-idol, diha nga side diha kung kinsay ganahan mobisit diri nga lugar nga akong giarian karon mahimo ra kayo. Perti ka overlooking yun diri sa bukiran mga ka-idol, kita nyo sa bukiran ang mga bungtod o mahanggap nimo ang simoy ng hangin nga ang lamigmig nga simoy nga hangin o marinig po ninyo ang usa ka tinig ng ibon parang kumakanta mga ka-idol. Relaxing ang lugar nga among giarian karon. So dinala na ko tason akong video mga ka-idol, nakikita ninyo akong ipakita sa inyo ha ang perti ka overlooking diri dapita. So thank you for watching mga ka-idol. Don't forget to subscribe my YouTube channel.